Muning kasagara sa engineer ang problema sa mga public. Oh. So kini karon wala ni gagas. Wala gini gagas. Kani wala gini. Wa may connection. Kani dugay na niya wala ang nagamit no. Kaya wala may kuano, wa may nagsulod, wa koy gagawas. Sa dito, pikas pa do. Kini, pwede ni magamit kay murag na pa may tubo. Kini naay gikan man sa ulan yang saluron, boy kuan. Bago daw ni gitaod. Kano sa lang ni mga karong tuiga? Last year. Naging tuig oh. Way agas. Way awas oh. So wala. Pareha gyapon na dito sa pikas. Actually pwede ron katong dako mag-iriyahawan man Oh. Pwede ka magbutag deep well diri actually. Pwede solar kuan. Solar deep well. Solar deep well so pwede ni siya. Kini. Gigater o ani. Ana ba? Sir, pwede ni mo tawrag tubig? Na tubig. Awas gamay. Na tubig. Gita na. Gripo, di akong gi mo maupod akong gitawran. Okay yan kina tubig oh. So diri boss ang kuan. Puro ilahang CR, di ba? Na tubig na ni. Drum na lang dayon. Drum. Kayo na inong ko na. Ang barangay, asa man po ang source sa tubig sa barangay? Wala diya. Nagbayad mo sa barangay, wala? Libre ng barangay nga tubig? Parang sa pag-maintenance lang sa mga namin man ang makot. Pila po din yung kuan? Ginabayad para sa tubig, kada Sa buwan? mo, kuan naman, 100. Kada buwan? Yon. So tis kita na to diri tanaw ra no. Takong panahon gyud bay ulan-ulan. White tubig. Why tubig. Thank you. Salamat boss ha. Tingnan si principal nga nibalik ko ha. So napunta diri karon sa Pigsagan. Wapo diri kubo-kubo ra sila diri. Ay, ako lang tanawon ng kuan ha. Hi sir. Sa patubig ako lang tanawon. O kani. Oo, so nga nito gila. Gapangsyon pa ba ni? Okay, na tubig. Nabay time nga mautdan ni og tubig? Oh, na sir. Pero, Sir, say kung may problema sa dito sa tubod, may urang mo ali. So na po ni say source lugar gikan sa tubod? asa man? Kani sigurong kuan buso, ni na itom nga ano ba? Nga tubo. Naaday siya Naa anyo. nila yung source. Ay, naa kani? Na isa ka source kini. Kani oh. Oo. Okay ra boss, magbutang og mag-drill dire og nalanday pro. Budget na to ba pang drill lang kay na may kuryente. Habog kayo na. Pagingana, ingani. Dili na kayo. Ang tanan dire dili na. Paanihan ako ni og kuan. Tung engineer nga hydrogeologist magkuan lang kandak og study. Nay kamo diyan ay namoy unsay water source ninyo diyan ay? Tabay. Kabali kalos-kalos lugar. So mag-ana dayon kalos sa ana. Yan kaning diri nga quantum na supply sa tubig sa eskwelahan sa kuha sir. Sapa ra gyapon na siya. Giyon sa man pagsuyo pa na naipam? Dili. Gisanggab ra dito sir. Sanggab dito sa murag. Sumurag gravity. Unsam na murag gravity ra gyapon. Gravity ra. Oh, Wala gravity. makalauman Eh, bitaw taas man siya. Okay to. So gravity. Okay na. Oh. No? Kana ba ito ayohon? Unsa kalayo man gikan dire kanang source? Meters. Rapid ng source layo. So, dito ibabaw. Ibabaw. Kurbada gamay ba? bitaw gamay. 300 meters. Kana. Unsa man nagakabad-an na dili nga sapa. Dili gina siya mag. Hinay siya mamadam po hinay. Hinay lang pero naa permi. Pero na tubig pirmi. Siya kanang simentohon bitaw sa sir. Luagon siya ba? Luagon. Pero karon unsa may itsura na ron? Ay semento ha na. Wala. Wala. Mao ba? Lang siya. kaning mga youth o kanang balas-balas di ba para mo ko. Wala ang mga dahon. Inaana ra di ay wala ingon nga nagigibuhatan og mo na yatong usa sa atong bisaraan. Ayuhon na to na. Magamit na. Pero at least may source. May source, may problema na may source. Naaman sa source. Gina siya mas init pa. Kay naabot na mo sa opisina na nga nanimaho na lagi daw na kay way wasos-wasos ha. So wala na karon gitrangka, wala. Pin na gid siya. Ang inyong panginom lugar boss, amo yung kuon. Pero mi sa barangay magsako usay kanang refiling. Mineral, social mineral na tirada. Tagwan sir ang container tag 60
Pagkamahal ba day? Mahal no? Kayo ba alumbia na kwaon? So ang mga tao diri pinaana na ang pang-inom mineral na day. So kana atong sige kana akong balikan dia kanang source ato nang i-develop para diya. Very good. Very Okay. good. Ay salamat. Salamat nay. Salamat. Lagi ato nang ba si Konsehal Bernie Bitok-Bitok. Salamat nay. Di ko kabalong ano, di gwapo ni pangit. Di gwapo ni pangit. Oh, nagwapo. Kana, okay na. Okay. Gibutaran ka na mo. Okay, mau ba? Ba, okay na engineer. Sige. Ay, salamat tay. Sorry sa disturbo. Niyapit lang mi. So, natas ha. Saan tuburan na ni? Busy kay ni si engineer pero may galang gitagaan jud ko higayon nga. Usasad ni tong last na kong bisita engineer, mo nilang reservoir nga wala na daw nagamit. Di ko kabalo kung unsay source nila ni. Ning agas diya sauna. Yes, sir. Kusog kaayo. Ganun na palong man. Burag, unsa man burag nagiputol na dito? Boss, Kuan. nganong naputol man sa paghuman na burag unsa man na Murag. gikan sa source? Murag dagana siguro kaayo, sir. Nakakonect sa ubos mo. So di na kay saka-saka basig ana boss. Pwede, no? Mo lagi na Dobe, ba? pag wanay ulan, asa man mong tubig. Kalos. Ipadala na lang namo among students. Tubig. Ang mga estudyante mo yung magbitbit. So, kada estudyante, bit-bit og tag sa kagalon. Tag sa kagalon. Tapos ang inyong pang-inom, ma'am, mo na ka nang mag-mineral. Karami. Palit di gyapon siya. So, dugang na po nga. Dugang nga gasto. Oh. Sir, oy. Ako siyang gikidnap, ma'am. Tuburan. Ang barangay ba atoy coordinate unsaon pagkuan. So, again, ang source karon ani ang tagiya sa barangay. Yes. Okay. Ato ayo nang kuan. Asa ang gikan ng source ani, no? Diya sa bukid? So, pwede paana. Na dito, gawado. So, sa rainforest ang source? Nay mga kuan dia, spring. Ano yung Pareha sa pala? danso? Para sa danso? Oo. So, pwede nga, usan ni sa mga reservoir nga gibuhat? Aborag usa sa mga bagsakan para... So, supposedly una sa diri unta ay ibalik Ay, sa boss ipato dito. para ma-distribute ran. So, Karon- baka dito, diretso na. Wala na Karon nakabali. nahitabo nagikan sa ubos, o gikan sa source, paubos, saka diri. Kung daghan na ang gagamit dito, wala na yung mabot diri. Tubaton, linyahan to bago pa dong diri, sa gamay lang. May man mo, kailangan mo may dakundaan nga tangke. So, at Okay. least, Pwede na. pwede na. Dapat diyan na sa ubos ka. Layo ang source, tabo Layo ba ba ang diyan? Layo ba diyan? Dili makita. So kagawad pa sa. Oh. Liyangan nila ko na dunggan nga source na. Ay putara mo sa boss. Kabalo na sa diri. Sige. Engineer, putara ikaw. Sige. Oh. Liyangan to de. Yan. So, rainforest din. No? May galing kinapag yung rainforest. Ang source mo diri isa. Oh. Ganito nga side doon, ay source diya. Ang Kin- diri mo diya liyangan. Hapitas kuan og nitaw sa tulugan, may pwede tumusturyaw ng kuan det. Pwede.